Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Michelle, hingkod ang pangidaron, single, itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong soliran, kabahin kini sa yuta sa akong uyuan, nga gipangan pa niya sa iyang igsuon sab nga wa nila gamita. Apan, may nagpuyo ining yutaa karon, aron inyo hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Ay, salamat kay hapit na ta maabot sa bahay. Wasab gyud mi agi nga sikad og habal-habal oy, aron kasakay unta tama. Makarga ning atong kinumpra. Kay gutom na gyud kay ay. Wasab gyud ni nakalaay aning atong dapit oy kay sudlunon kaayo. Ay, kung mosugot pa lang lagi unta ka, nga ato taagi sa pikas iskina, kay mas duol unta to diri sa ato. Adto gyud dito atong lugar nga baho kaayo. Kisa man ang nagpuyo anang lutiha oy nga wa man gyud nila limpyuhin ang ilang luna ma. Buro maghihimo nilang basurahan, baho kay oy. Ay, kay bao ka ba nga yuta na sa imong uyuan? Ha? Unya? Ngayon di man sila ang namuyo. Ay, Michelle, sa bahay na ta mag-istorya. Kay kutas nga magtabi ning maglakaw pa ta. Napatay gipasaan nga karga. Nga init pa gyud kaayo. Ay, salamat niya nagita sa tambay ma. Grabe inita oy, kasingot oy. Ay, hala pagilis dito og ugang nga sinina, Michelle. Unya naman yung pahuway sa ko, ginawas ako. Kakutas. Ma, baliktad tong atong gihisgutan na ni Happy. Unsa to? Kang tiyo tong yutaa nga baho nga atong maagian, kay murag gitambakan og mga basura? Oh, lagi. Dungan dabaya mi og palit atong mga lutiha kani adto. Si Tio Johnny mo ba? Ato ang magtrabaho ron sa Australia. Apan iyan ang gipangan sa usapan niya kaigsuon si Tio Edward nimo nga tuan na namin sa Mindanao. Mauwa sad mo puyo diha. Oh, unya. Kaysa man din ang mga taong nagpuyo diha sa yuta, ma. Nga murag mga basuriro man na sila, uy. Mga kaila man ng Tio Edward nimo kani adto. Mo iyang gipabantay ng yuta kay dili lagi siya mo puyo diha. Lo, mao ba? Pero murag dugay naman na silang nagpuyo diha man, no? Dugay na. Bago pagod ming minyo si Papa nimo nga nakapalit dining lote nato nga atong gibayan. Unya pila na go edad nimo ron. Mao kana sila mga 20 ka tuig na sab na kapin sila dihan nagpuyo. O gyud gani makalimpyo-limpyo man lang sluna ni Tiyo. Gihimo man hinuong basurahan. Mura na gina silay tag-iya diha. Kaya ang duha ko kaigsuon nga mo itag-iya ana. Wa masay interes nga mo puyo go diha. Siya nga na yutaa mo, eh. Marugid na inalahian ng yutaa diha kay hugaw kaayo. May paato tong limpyo-limpyuhan, ma. Ay, Michelle. Di ta mangilabot na Michelle. Ay, kay dili na ato, Og usap pa. Wata kahibaw kung unsay kasabutan nilang Edward og sa nagpuyo ana. Murag mga burukin to rabasad nang nagpuyo diha. Mga maldito. Ha? Oy, how ba di ay John? Uy, Muuli ka na diri sa kisa man ka nang kasulti ni Mama nga, Jun? Si Tiyo Jun, baka ha? Sige, John. Magpaabot mi, ha? Bye. Michelle! Ma, kisa tong kaistorya ni mo? Ay, si Tio John ni mo, nak. Og muuli na siya din sa Pilipinas. Og anhin na mo puyo. Recorded by X Thunder Gaming. Dugay na nagbase sa gawas ang akong uyuan, kay dito na magtrabaho. O karon nga idara na siya, gusto na siyang mupauli din sa Pilipinas for good, og anhin na mo retire. Unya? Tiyo, paamin ako. Uy, kinsa naman ni siya nga pagkabata? Bata naman. Dalaga ka naman na Inday. Si Michelle bitaw ko, Chu. Uy, mao ni si Michelle. Wibina?
Oh, taon, dagan na. Unsaong hagbayan na itong katapusan nimong pauli din ha? Mao lagi. Usa ba gutong tuigagot? Magagmay pa kainis sila. Ani na ka mo puyo din hityo? Di na ka mo pauli sa gawas, aw mo balik di ay? Dili na, day. Dili na. Alaay kay puyan ang gawas, oy. O niya, saman nimo planong mo puyo, John? Na, kini na ba among bahay, gamay rabaya ni, ug dili konkreto. Dili ka kapataod og aircon din Actually, may nakuha kong kondo sa syudad. Pero gusto paghihapon ko nga magbay din sa probinsya. O gamiton to na kong lote nga ako untang gihatag ni Edward kay wa naman din niya gamita. Tuwa naman siya magpermis Davao. Nala, katong lote nga unahan ra din sa amo ang bot nimong ipasabot, John. Na, may mga nagpuyo na raba didto. Ha? Kinsa man? Kami ang gipapuyo ni Dong Edward din Iya maning yuta. Pero ako ang nagpalit ini, Noy. Gipangan ko lang ni niya kay ako lagi unta ni nga ihatag niya. Apan, wa man niya gamita. Mao nga ako na lang ang mugamit ini. Kung sa may buot mong ipasabot ron ha. Patukuran ko nigbay, Noy. Kay anin ako mupuyo. Ug unta, magkasabot mo nga papahawaon na tamo din Unsa? O kinsa kang yano nga mapapahawa na mo din ha? Nanaaman ko'y waiver of rights ani. Unsa? Doon na may kasabotan ni Dong Edward ani. Nga way makayano-yano na mo papahawa din sa iyang yuta. Kung papahawaon min ninyo din naaba mo'y kapabalhinan na mo. Ha? Ako pa man hinoon Unsa naman Ako paghapon problema kung asa mo mamalhin. Okay, ikaw may mo papahawa na mo. Unsa? Cho, uli sa tas amo na kay medyo init naman. Unsa? Ay, mauna tiyo. Murag maglisod yun kas papahawa ang mga tawhana kay mga maldito man na sila, uy. Na problema nga kung uyuan sa pagpapahawa ining mga tawhana nga nagpuyo ini iyang napalit nga yuta. Nisamot ang among problema kay namatay nga kung uyuan nga maoy nakapangan aning luna nga maoy tag-iya tungod kay na disgrasya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong uyuan nga si June ang nagpalit o nagbayad ining lunaa nga iyang gipangan sa iyang manghod nga si Edward. Apan, patay na. Kinsa naman karon ang tag-iya sa yuta? Ikaduhang pangutana, may gipapuyo ang akong uyuan nga si Edward sa maong luna sud sa 20 ka tuig na. Dili man sila mamahawa kay may waiver og rights kuno sila. Usa may puot ipasabot ani. Ikatulong pangutana, mga malditohon ning nagpuyo sa luna sa akong uyuan. Kung papahawaon kuno sila, ang akong uyuan ang papangitaon og kabalhinan nila. Gusto ba gud? Ikaw pa katapusan, unsa may mga pamaagi aron nga mapapahawa ni mga tawhana nga nagpuyo. Kay gusto na untang gamiton sa akong uyuan ang luna ug tukuran na og bay. Asa man nimo duol? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Michelle. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyog tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal kay ako. Usa ka bar passer, licensed certified abogada, juris doctor ang tawag sa amua plus masters pagyod. Pero sa mga punto medical nga mga pangutana, of course, Dr. Rene Obra, no to the rescue. Mo na ay namo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran
official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klase yun ang pamaagi. Guys, amo ang gihatag ninyo, hangyo lang namo gamay. Number 1, palihugtag kumpleto sa mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutanag, mga problema para mas klaro nindot ang inyuhang life story ug drama nga mapaminaw plus mas comprehensive pud ang amo ang mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Kay even if moingon ko nga mo ni Article 1 sa balaod, no, ang ato ang mahatag nga tambag di man gyud necessarily kabahin lang gyud anang balaod pud. No nya magdepende man sad gyud na pud from letter to letter, ha? And mo appreciate pud mi guys kung sa inyong suwat isulti ninyo og taga-asa mo ug di mo gusto nga among i-announce kung kinsa gyud ang ato ang letter sender, ang full name i-alias raman sad nato, so palihog lag note pud din ha. Ganahan sa mi makibaw og taga-asa mo kibaba mo nga ang ato ang programa maabot tag Luzon, Visayas, Mindanao ya tungod sa ato ang YouTube ug sa Facebook account agoy international ni Day. Ang ato ang programa, no? Naatay mga letter avid listeners nga naa sa Saudi Arabia, naa sa Kuwait, naa sa Canada, kay makapaminaw man sila through YouTube ug sa Facebook account. Ya dinha biya sa Facebook account nato no tanang programa hangtod ending mapaminaw gyud ninyo asang ubang mga drama programs na agud po din ha, no? So ako mapasalamaton kaayo ko ninyo sa inyong padayon nga pagsubaybay ug pagpaminaw sa ato ang programa, maparadyo man mo maminaw, no, or sa YouTube or sa ato ang Facebook account. Big thank you kaayo ninyo. Heart lang gyud ni tanan ha. Salamat gyud kaayos nga tanan. And ang ato ang letter sender karong adlaw kay si Michelle. Michelle is from wag hatag ang iyang address pero padani niya ang iyang suwat suliran sa official writers page nato, no? So ato alang gyud ng respetuhan po og taga-asa siya, but punto legal ang iyahang pangutana and naa ni yuta ang iyahang uyuan nga naa nakapangalan sa iyahang igsuon. Nya wa na pod nila gamita. Pero naay nagpuyo atong yuta so medyo naghimo na medyo na complicated slide. No, nya base sa kanang drama murag nag-issue na hinuon sa pagpapawa sa yuta, no? So, ang unang pangutana, ang iyahang uyuan nga si June ang nagpalit or nagbayad sa yuta nga gipangalan sa iyahang manghod nga si Edward. Apan namatay na si Edward. Kinsa man karon ang tag-iya sa yuta? Akong pangutana, si Edward na basic lang gid ni. Kung kinsa ang nakabutang na rehistro sa yuta, maoy tag-iya sa yuta, no? Unless naatay deed of trust nga gibutang para pagpamatuod nga although nakarehistro ni nako pero ako ra ning gikuptan kay gisalig ra ni sa ako ang maong yuta, so dili gyud ta magkaingon nga naay laing tag-iya aning yuta. Okay? So dili gyud si tiyo nimo ang mahimong tag-iya anang yuta, ha? Kay sa yuta ang basis gyud nato will always be the title kung kang kinsa nakapangalan. Now, kung namatay na Rabanis Edward, following the rules on succession, ang mahimong tag-iya gyud ani ang mga nanunod ni Edward, no? Legally speaking, kung mao ni ato ang mahimo natong basis, no? So muna ato alang tan-awon kung unsa gyud ang ato ang basihan, ha? So anyway, iyang ikaduhang pangutana, may gipapuyo ang akong uyuan nga si Edward sa maong dili uyuan, may gipapuyo ko ni si Edward igsuon no sa maong luna sulod sa 20 ka tuig. Dili man sila mamahawa kay may waiver of rights kuno sila. Unsa may buot ipasabot ani agoy. So meaning to say dili gyud, no, even if dili man nimo ma-waive ang imuhang katungod sa yuta. Meaning to say waiver of rights siguro nga gipapuyo sila and gitolerate ang ilahang pagpapuyo diha. Pero dili gyapon nimo sila ingon nga kay abi ni waive ka, meaning to say ning sugot ka ning uyon
ka sa pagpapuyo nila, nawa na ang imuhang katungod isip tag-iya anang yutaa. That is not what it actually means when you say waiver of rights. Because rights, although may be waived, pero kung contrary siya to law, public order, public good or customs, di man na siya valid. No? Unya, ang imuhang katungod sa yuta, di man na nila pwede i-waive or ikuha from you. Mabalhin lang siya kung maimong ibaligya, imong ihatag or donate, or kung mamatay ka kay mapuntas imong mga iridero. Pwede kang mupapuyo. Pwede kang moingon nga i-waive nako, dili mo mubayad nako, wa mo'y bayranan nako. Libre ang inyong pagpapuyo. Pero nung ka nga apil sa imuhang waiver, ang imuhang pagpanag-iya sa yuta. Kay otherwise, hatag na siya. Donation na siya. Okay? Ikatulong pangutana, mga maldituhon ning nagpuyo sa luna sa ako ang uyuan. Kung papahawaon kuno sila, ang akong uyuan ang papangitaon ug ilang kabalhinan husto bagod ahawd. Dili gyud na pwede gyud kay ilaha man ng di man na nato obligasyon. Pwede ta mo tabang, pwede ta mo assist para mapadali, pero dili na nato sila katungod nga papahawaon, labi na nga wa sila'y katungod over the property. No? Wa na gay mo nagbayad og abang, wa na gay nakapahimos ang imuha ang tinuod tag-iya sa yuta. Inyo pang i-burden sa pagpapangita sa yuta, oy dili pod. Sobra ra pod kaayo, no? You cannot bite more that you can chew. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana unsa may mga pamaagi aron nga mapapahawa ning mga tawhana nga nagpuyo kay gusto na untang gamiton sa akong uyuan ang luna nga tukuran og balay unsa asa man mi moduol. Of course, una sa tas barangay kay para i-eject sila, i-evict sila, papahawaon sila. Eviction sa bahay ni Kuya. Ejectment, no? Pero kung dili gyud sila maklaro, masabot, masturya, then mukuha tag certificate to file action kay para mo-file na lang ta didto sa korte. Kay dili man pwede, no? Nga forceful pod. Kay peaceful man pod ang ilahang pag-ukupar, no? Sa sinugdanan anang yutaa. Unya, naabot na lang yun sa higayon, nagamito na sa tinuod tag-iya ang yuta, wa pod sila'y reason to say no. But di pod makiangayon og sakto nga pwersaho na to sila guba sad sa balay kay katungod man pod na nila. So let the court issue an order through a case that you will file for ejectment. Ug dili madal sa barangay, ug storya, husay nga kusa silang muhawa or unsa baroy ma-offer og matabang ninyo para mas mapadali ang ilahang pagguba ug pagbalhin sa ilahang luna ug silang balay, then adto kita duol tag abogado kay kinhanglan man kita kay korte na may mo decide nga mapapahawa sila. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.